Basura! Basura mo diya! Latalasi putaw lansang! Basura mo diya! Subungula pa ni mga tauhan na sus, dako ang tingog niya. Karon bungol gyapon kayo, giatot na Basura mo diya! Basura! Basura mo diya! Basura! Basura! Basura mo diya! Ayan, may basura! Balik kog basura! Basura mo diya! Kamatay. Kinsa na po nagsakit-sakit diya? Malit na pa ng basura? Kinsa naman po na? Bisag unsa na po idalaw na na. Todo na ko. Kamatay po ng tuhana Patay po ng sakit-sakit diya. Basura! Uy! Dong! Kamatay pa ng naungan balik mo na. Mura magyapon nagsauna. Basura nung! Balikon na yung basura da. Daghan bito yung basura biya. Dito na balikon. Ano ko timbangan rin. Mas nindot na ni. Matay ni balik ni po ka. Sana mo magidala ni mo? Balik na po mo gidala na po diya. Ano po ka nagsulso na po ka anay mo hang kuan diha? Palit balik ko basura yan nahalin na kuan na karon na kay nagapetog basura. Tungod sa imong gidala. Kung basura to dito sa ubos akong gibilin. Ako rang kanira kong gidala kay bukat kayo ba kapoy bigag baklay ra ba. Na ay bigna diya. Matay po na ay. Gibilin. Imo to gidala dire pero makita na ko na malit pa kag basura. Binuang na po na imuha mag daldala na po kag balde na po ang timbangan nimo balde. Kamatay po na di na po na maayo imuha oy unsam na oy. Sulti kag sako niya kanay imong gidala-dala. Unsam ka? Kung mao na usay mo paliton na po lain. Kailangan imong paliton tanan dito ng basura ha. Paglikra mo na. Likra mo na po ka. Para maayo mo ha. Sige, ako na ibaligya. Kanay yung timbangan gikan pa ganis gawas. Inorder pa ni Shopee gani. Dugay kami na naabot gani naghulat pa kog pila ka buwan ni. So, asa maron mong patimbang kay atong timbangon diyon? Pag dugay-dugay daha, tara. Palitan na ara diri oh. Pila ra ani oh. Kini. Rinong. Tamo na imong kuan diya. Ang basura diya. Abong palit pa ka day plastic, Plastic, tarak-tarak. plastic, Ito na, plito ni mo ni. O, nabangita kag bagol ha, boy, likra mo hay ha. Okay. O, bagol. So may tartarak taon oy, dili naman ni mapalit. Lahi ra man ni saya sa plastic. Kanina. Dili na ni magamit oy. Mo gani palitan lang ni. Paayo ni dito. Mo gani. Maayo ni sa mga Ulay yawan. na bagol ha, day bagol ha. So kaning bagol. Ya walay bunot. Walay bunulam ni bunti ni mo di ay. Ninot doon na kay og malibang ka, pwede ka na rin mo iinom. Ayan ning kabuhata ron oy. Oo, abay, likra mo mamalit. Basura nimo. Karon mamalit ko na siya niya. Gana pa yung daghan pa yung lapok. Noon sa sobra na kabugat kinay lapok. Kamatay po na nga na, nung mabulibad ka na, no? Ano po yung itlog dire nga binugok. Sige, lang ko, dahil nga na naman ang mga basura. Unsam. Mao ni basura nimo na am ni pay tanaw. Kana pa na pa'y fre, inuunsa man ka, oy. Oh yan yung basura oy. Sobraan naman eh. Ninot mo na nga na, God. Ano kani di ni mapalit. Oh, kana, Ayar tak. kana magitar-gitar ka na, oh. Kanina, Sa sista nimo oy. kani mo palit, kaninom. Maayo ni dito oy. Nya mo ni gamita pag sista-sista dito sa Napay bago, napay bunot nung, kani nga ni nung, palit mo na, napay bago, kani bago, oh. Inugsugod man na. Kani bago, palit yun na, oh. Agi apil pa yung kahoy. Awa, di nakabot ng kahoy, eh. Oy, ayo wala dapat di ayo so palayo na. Mapil nagtimbang na. Lasan yung timbangan ron, basig usa na pa mong gidala ang timbangan. Ay timbangan ako dili ka magmahayan eh kay gikan pa ni sa gawas oy, inorder ni Shopee. Dugay. Apil na ako bulan ni naggulat oy kay Ika ko sa gawas, order ko siya pa. bago ko ni siyang gawas. Commercial ba niya akong gi order siya. Bago ni siyang gawas, awara ko daw nindot eh. Automatic be. Sa balde na pa mong gidala, kamatay. Automatic na utos ka ni isa. Drilling na to kay basig kuanya ka. Oh. Tanawa ra kamatay guning tohana. Ako, magbuot-buot mabukan ako nga. Mao man ning timbangan nga bag-oron. Automatic ni. Oh, ay timbang. Ay nang timbang na. Kanila itimbang. Okay, timbang na to ni oh. Ano na? Sa ano tay sa ano? Kinsa man ganahan nga. Kuan man ni kaha man ni. Dili ni. Kamatay pa matimbangan na mag Dili ta na kaha dagway. kanaan siya magkanaan. Kamatay pa Oh, ano oy. kalibog tas utok ni oy. Dili kaha oh, sa maka. Oh, timbangan ako na oh. Oh, tara mabutang pa jud napay plastic nakabutang oh, napay. Kunya fresh nya. Ay nong ay sa kasabot nong kaha ni nong
asa makita magkanaanak ka nung nabay sukdanan nabay din eh. Pwede ako ng mga numero magkanaanak ka. Mauga ni. May pamaghaling lang kayo dire magprito tag isda. Utos ka na doy. Utos ka. Mo na yung rundong. Gawara naman ganina oh. Mo na utos ka nimo. Utos ka na. Utos ka na. Mo na utok dala iskan nimo. Utos Utos-utoskan! Uto-utoskan. Oh, ha? Oh, Balik ka ka dili na ganang magdala ka Matay, ka. Paguna to magdala ka ang kaning. kahit Bande. ulo. Karo way kaha na pa magdala karo adi na maayay. Kamasa na nga nang kaha. Oy. Puros makabaliban. Uy, napay. Bagol ni mo nga daghag bunot. Napay, itlog di mo dira. Oh, nga binugok na na. Oh, gani kitoyo na ko nag pabalik yan nimo. Sa mga gidala nimo ka. Napay, Tunguna. Balde karo ka dapat. napay lansang niya. Napay kahoy yung lansang. Mga di sugod nimo na ang kanang mga kahoy nimo. Away, lansang ni. Namatay po na mo dadala. Dadon mo dito sa Tayo mo, magdala ka, magana ka. sa market ba? Kani dadon mo sa market, ipatimbang nimo hugasan na nimo. Ay, patimbang ibaligyan nimo ba? Ikaw na yung hugasan ibaligyan mo tag 10 sa usa. Oh. Namatay po nga na magana ka. Kuya wala pa do. Sus ko. Nawa tanawa. Wala ora na oh. Yabang na wala. Jango angon na juga kadugay. Oh, di ba? Oh, Hato ng bataan yung sa kagramo raman gani na kagaara na sa kagramo raman na. Pila na. Abuton oy. Sintabos. Awa gani kabot sintabos na. Ahak mo ning bataan eh. Kinsa may nag-ingon nimo nga sukdanan na? Timbangan gani aron mahibaw-an na to pila. Unsay timbangan ay sa kamot ni mugod? Ay sa kamot ni mugod. Unsay timbangan nimo? May timbangan ba? Agrabian ng bataan taon. Na nimo no. Kakabalo. Kakaning timbangan nag pagka mahal ani. Gikan Ay sa no ay sa ay kapas sa nimkan. saya gahi kasabot. Oy, busig dugay guro ka kasabot. Nag-eskwela pa ka dugay guro ka kasabot. Ay, kamatay. 1+1 imo answer guro 11 guro. Kamatay po ning nganing gikan ko na sa gawas sa order na Shopee. Ang nahitabo kaha mo timbangan nimo ga order sa Shopee kamatay po ning buhatan no. Hindi ni maayo ta no eh. Utok ba utok? Diyan mo May ka. utok ko na. Baon eh. Nawa naguba na noon. Mao pa gani pagpalit na ko noon sa naman eh. Ay sa no ay sa Kapoy kanang bata. kamote mo Oy, ay sa god ay sa kanang kamote mo. Ano no ga kung kamo mo na Ay, maximum ulo. ikaw na may naguba na. Kamatay po na. Gitar basta kung buko-buko in taon. Oy. Ikaw may gagubahan dili pa man ni inani og karon imo giana-ana unsa naman eh. Kamatay po din manibangay oy. Kino nabot na po din. Ahak ni mo ram ni gango ango. Madugay gyud ani gyud og dili magsigi kag balibad-balibad diha. Ato Ay sa no tay butang nga ay naglap ka kung mga basura diha. ato na nang Sabi timbang. ganahan ala magkahaay mo iko anan eh. Sabi gana. May magdala kag bulan dito ug mantika, maghaling kog kayo dere kay magluto ta kaysa magpalit kag basura. Usa na yung basura, okay na ang basura imo palit. Ay, ulong mo Kita man yung timbangan mo, ni timbangan imong kaha. Kita man nagsugo pa na ning kaha imong dalon dere. Dili di gyud ni kalaha mo ni automatic bag-o pa ning gawas ha. Bag-o pa ning gawas. Commercial di commercial. Ay sa Mahal pa no, kay ni. ay sa no. Mahal ko no. Pagpila palit mo na. Ay, 1 million sa kabugna. Kamatay po ng milyo, maglisod man gani kag 5. Ay 5. Kamatay po ning kaha. Loyo ka din lang nagpalit aron Ano na. ito man kain eh. Ay natural kay di ba? Ano husan na nila dito daan? Ay kamatay po ning ana. Aron dili may bawaan nga na. Kuan siya. Automatic. Automatic. Automatic man eh. Sa automatic ka ng kaha na. Tuskan man eh. Basta pag dili ni ka lagi. Oh, Matay, wala ayon. Hindi ang amo na bisan yun. ana ano mo. Hindi ang amo na yun. Tawhana. Oh. Sagdagan pa mo ikuan ra oh. Daro Yan, ano na timbang yun? gina. Ano na pare sa una? Ayan. Ayan. Ay, lagi nga na. Ay, sa no. Ay, sa no. Dili, lagi na inganaon. Lagi pag... Kita may ingon na nagsugo ka ni kaha yung dalon dire. Pag una, balde, karon na po. Kaha na po. Naunsa mo ka. Unsa man ni siya? Oy, bag-o na gani ni ron dili na ni. Ay, nong. Kung mao lang gani, nong. May pampauli ka, nong. Dalon na Ay, mo kaha niya. kamatay biya. Hapak ni Intaw. sinulubot. Kundi, kanay mong nong. Ay. Ipreto diya, nong. Naunsa man ka, nong. Ikaw rin sa tanang mga mamaligay basura. Ikaw rin grabe ka. Kung nga Ay, na. kalabi. Gano'n na abot man ka dire. Gano'n ka na napot mo. Tanawar ko, wala siya ni angal niya kung timbangan niya. Ikaw ron ni angal. Kanindot aning timbangan na oh. Sige, ikaw may timbang na yung sulod ka dire. Kamatay po ni nga na, no, eh. Di na maayo, no. Ay, sa, kanang kamot mo, ay, pagsabot, Saan na nag-ingon nga? Nalana ka sa timbang niya, imo isukod na, maghanapang ka. Anak ka, sukod. Sukod ka, mana. Natural man na inana agad sukod. Isa may gaingon nga, oh. Oh. Kamatay po na na. Ano? Isa may gaingon nga, magkuan ka na magsukod-sukod ng kaha. Ano, gadadala mo kang kaha, dire. Mao ganin eh.
Yan, ibig ito gamit ng malimbangay. Sugdon. Naka sa bukid, okay na madadala kag kahan. O sa mo ka. Mura ka Kaya, ang kaya pag magluto-luto ta dire nga dili minute ka ha. usab din Timbang man eh. usab din isa no. Usab din pananaw nimo. Taklo sa kaliro. Timbangan lagyaw na, Timbangan, napay timbangan nga. Hala, sus ko, puriya gaba nito. Minsan, Nga. ay. Bukid din ang jari ah. Kalagot. Hindi probinsya no. Bukid gani. Mao galing kadala ko automatic aron makabalo ka nga. Ano abot automatic in town. Automatic ni. Automatic. Gini utot karon sus ko. Automatic Lakot ni pa dong. nimo no. Automatic ni ha. Automatic ni. Dala. Wala ni sa isudlan. Oy, karton. Apil na. Kani. Ano? Ag maapil lang imong gilabay. Ag dili maapil nga binugok. Nong, sakit ta kay ako boko-boko nong ganina ra jud ka dong. Ag grabiya. Ug mao nang ganin nong, may pampaulay ka mo ni taklob si mong ulo baligyan ay hastang lubot mo. Kuha na imong simo dai pagtuhan na nong, di ay pa na dong. Di na jud ko mo maligyan nong. Kanang mga ay kinadala ka din nong. Dili na jud ko nong hala ka nong Kamatay ni. Ay nang lukop manig. Reklamo, bahay pay. Pagtuwad ka dira oy. Hala ka niya.